Ako si Janice. Ginaingon, bahalag dili gwapa basta usaray tag iya. Magunsa man ang gwapa, nga bisag kinsaray mo upa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Yes, Kok. Mo home service ka? Depende yun. O si depende, uy. Da, depende sa gilayon ba. Kapoy ba yan ang mag-home service nga layo, oy? Hala ha, sa amo raman god. Aw, kasi may magpa-home service. Ako? Ikaw? Uy, magpaunsa man ka. Magpa-haircut ko bayot, uy. Gipulaan na dyan ko sa taas na kong buhok. Hala mo, ay nagputli, oy. Ngano, uy? Galumutan ako iniyot, uy. Ana na lang na, uy. Nindot man gud sa babae ang taas og buhok, god. Daghan na kay nag-split ends, uy. Daoy, daoy, daoy. Ay, nagputli ang imong buhok, god. May na lang na Janice, itabo nimo sa imong naong kung makasugat ka gwapo nga lalaki. Ah, katawan na. Mura lagi kag diig agaw. Aw. Mangunay man ka kukuha ka. Sakto si Coco. Dili na ko putla ng akong buhok. Aron matabunan pod ang kapati sa kong naong. Let's yung bayota, oy, mangunay, gyud og panaway na ako, oy. Nga parehas man ta mig dugo. Igagaw pa gyud mi. Ay, da. Tawato na lang gyud nako nga bati mig naong nako. Dili gyud ko gwapa, saon ta man. Pa, rita tag soft drinks bi. Oh, wa ko na bungal. Nakabati gyud ko nga miingon siya gwapa. Kanang bugnaw, gwapa ha? Da lagi gyud. Ay, unsa imo gwapo? Ah, soft drinks kanang bugnaw. Gamay? Dako. Ah, dako ang ako. Oh, wow, ganahan ko ana dako. Pila ka inches? Bida. Ha? 1 liter oy doon sa. Ah, oo, 1 liter. Taas agad. My God, di na ako makaya na. Ayo. Mayo. Tinis! Dunay mo palit! Gawas niya! Ug ampos balaod! Papa, uy. Bida. Ay, Papa, sad, uy, nanudlay pa gani ko. Ay, gwapa. Ikaw na sa ni gwapo? Ha? Ganahan siyang ganahan. Kagingan lang gwapa. Oh, gwapa bitaw na siya noy. Hmm? Gwapa? Gwapahon oy! Di na gwapa. Gwapa pa na, ugma pohon pa. Ako na anak dong. Pero di na gwapa to. Papa, uy, good Gwapo pagbuot na. diha, Papidro, good. Ansay ato ni mo gwapo, ha? Ako? Pwede na ko ibayad. Oh, okay ra ka. Ganahan ra ba ko nimo? Ay, Papa Pedro, oh. Ikaw na ibantay sa tindahan. Kinahalin ng tindera, Papa. Oy, nahalin na sad ka? So, ba diya, oy, kausap ako mahalin. Kiat ka? Dapat lang. Basig nakalitan lang si Samuel nga pakaslan ka. Soba, diya, kuko, oy. Ikaw ba? Tiwasan na lang ko na ng pag-makeup ni mo na ako, be. Kay malate ko ato sa simbahan. Nabuntagan ka na sang pauli, Olivia. Diin naman sa kadirampa. Ay, bisag asa lang, ma. Oy, pagpuyo na nagsigiglaag di mo magabi, eh, oy, Olivia. Awas, Janice. Oh, naminyo na. Gaginuton kay gagway, pero nahalin sang kanahan. Ma, mahimo ba dili ko nimo i-compare sa kong igagaw? Kay gwapa ko siya bati. Pero lain-lain ka baglaki. Way ayo. Way dungog ang usa ka babae nga bisag kinsa ray ubanan. Sa samang klase nimo Olivia, way lalaki nga mo tinuod nimo. Maunay prangkang pagkasulte. Ah, Ikaw ang nabana ni Janice? oh, yes, nga naman. Wa sa kaatakiha sa? Ha? Takihon? Oh, Laom na ko si Janice. Kung nga takihon man ko, man siya mga pabadlong na ko. ari pa ka nako, malipay gid ka. Kay maayo kong makig-sex. Oh. Uy, di man sex akong iapas sa kababae day. Kung dili ang kabuotan og kaligdong. Gwapa man ko kay ni Janice B. Oh, lagi, pero mag-unsam na gwapa. Kung daghan sa muupa nimo. Ay, maninuod lagi ka no. Bisit ka. Imo kong sagpa. Klaro ka na? Samuel? Milagro, miinom lagi ka. Sagdi lang ko. Tagsara ni. Nasagpaan man kuno ka sa kong igagaw. Nga naman. Sa iya ra tong kulagot. Ah, gawas ako dyan ha. Pangil ako gamay. Sige, Samuel. Nakainom ka? Gamay ra eh. Pagalihing agyanan be. Tiwas nag-inom sa ama niya. Oh, Ako'y palit og imno nun. Peace offering nako nimo. Sorry ha sa kung pagsagpa nimo, Samuel. Huy, day, Janice! Apasa dayon imong banana sa ilang Olivia! Ngano ba, uy, Coco? Usa nga naman! Uy, nag-inom ang duha. Kung mahubog si Samuel, makatilaw siyang Olivia! Unsa? Yes, love na ko kasawa. Mas love ko nimo, diba? Oh, love di ka, Bia. Bia. Oh, oh, uy. Mas love cute ko nimo, diba? Mas love ko nimo, Samuel, no? Ah, Oh, oh, taas yung dila. Mura magdila sa wakwak. ah, Taas karon pa kakita gingon ani. Biyaing imong asawa. Kita mo ay magtipon. Ah, ah. Oh, Ayaw, ayaw, ayaw lang. Ayaw lang. Ayaw lang. Oh, oh, oh. Di pa, hindi kag maayo. Di Oo. ka, ani. Kani ba? Ah. Oh, Samuel. bahala ka niya. Ako'y drive, ah. Ay. Samuel. Ano mo drive? Kay Pao. Kani di ay awa. Asa lisensya ni mo? Lisensya. Diara, diara. Kani akong gigunitan, mao ni. Oh, oh. Mao ni akong lisensya, kani. Wow. Oh. Oh. Ah. Eh, ikay drive. Ah, ah, ako Klaro tungkol na, sa ani, ako. Manila. Kutong taning Manila. Mubaw sa gid ka no, niyang naadiri ag baws. Hala no, hangul. Hangul ka. Mwah. Hangul kay hangul hangul man ka. Drive ko, drive ko. Ah, ah. Ako'y tunog sa clutch niya. Ako'y kambyo ng imo. babe. Ah, Diba? labi, ah. Ah. Okay, Brad. Labi, Samuel, Brad. ah, ah. Libaras kong oo eh. May kay nagmata ka na. Oh. Janice? Hubog kay kagabi eh. Ingon ka mo gawas ka kay mapahangin ka. Gianhi ko ni Gaw Coco. Kay ipaapas ka niya nako nga nakikinom ni Olivia. Nga amo ra sang igagaw. Pero wa ta kaapasa. Aron akong masukod kung tinuod ka bang nahigog man ako. Oh. Ah, sorry, day. Sorry. Sorry. Gitupsan kag maayo ni Olivia sa. Oh, ah? Napuno og chikinini ng imong liog o Samuel. Kurot uyok, day. Girot ang uyok. Unsa? Wala eh. Ginoon na. Daghan kay chikinining liog nimo o. Ah, ah, Ebidensya na nga nagjerjer mo sa akong igagaw. ah, Ay, nagmata na di ay si Samuel. ah, ah. Hi, Janice. Gidan anak ko siyang init nga sabaw nga kinason. Ako'y nagluto ini. Ha? Nawata, Janice, oh. Sabaw nga kinasun? Bi, imnat ana bi. Oh, imo bitaw kini para imo ni. Careful ha kay init ra ba kaayo na. Oh, Ambeng panaksan. Di ara oh. Ay! Gosh, nabasa akong na. Oh my God! Maunay angay nimong bitina ka. Hoy, batig na! Ang igo na ko rin gitilawan ni mong panalitsi ka kaagay! Gitilawan? Okay. Maugit ka. Oh. Baliwa lang nimo nga bisag kinsa lang lalaking mo gamit nimo. Kay gwapa man ko sa ikaw dili! Bahala dili ko gwapa kay usa ra tag iyan ako. Pag-usa man ang gwapa nga daghan kay miupa. Upa na ay gagaka! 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 Ni Gaga bitaw. Gaga pero asawa ko ikaw unsa man ka? Amo ning bayha may mong patyon ka.